Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. May album si Kristen dito sa mansyon sa syudad. Makapila kahigayon kung nagkakita din eh. Maog yun niya ang iyang naong sa una sa bata pa siya. Siya niya. Si Kristen kining naa sa dako nga frame ning maong bongbong. Pero nga nung may dako man siyang picture din niya gi-frame, sir. Si Kristen bagyod kini. Dahwam. Makabiya ka lagi ka sa lawak, Bilbin. Si Kristen? Ako na may baw niya. Pero, She is safe with me. Trust me. si Sir naman, ikaw pa. Sige, Sir, magawas na ko. Bye! Good night! Dahom! Night! Ay, mayo kaya hanggang gibuhat, ngabiyaan ko sila. Ay, daoroy! Malagi, si Sir Pakondo gud ko na. Kung misalig niya si Sir, ay basta. Ingon siya nga, siya na'y bahala ni Christian. So, siya na'y bahala. Wah, matawag na sab ko. Naanya gid si Christine ni anang maong lawak. Mao kanang lawaka ang dili gud niya pasudlan. Si Lula lang ang makasud niini kung manlimpyo na. Apan, way bisan usa ka namo nga gitugutan nga makasud diha. Pero karon si Christine naa niya dad-a diha. Iya pang gikugos paingon sa maong lawak. Shit. Nganong siya man, Facundo? Nganong dilit naman lang ako? Sa pagmatnon ko palang ubuod, gihangat na ka, giidulot na ka, o gihandom nga unta. O sa ni anak kaadlaw, maako ka. Mamahimo ko ni mo hinigugma, bisan pa man sa kintang sa atong edad. Nag-wish paghihapon ko nga, ikaw ang una na ko mamahimong uyab. Then, gipabati ni mo na ako ang imong kaayo. Gipatuo ko ni mong pinangga ko ni mo. Espesyal ko. Ikaw ang nagpa-eskwela na ako. Ang mihatag sa akong allowance, sa akong mga gamit, sa tanan-tanan. Feeling na ako, special ko kaysa uban. Kay wa ko nimo tratuha sama sa uban nimo mga saop ug katabang. I felt so special, Facundo. Pero dihang naabot ka ng babayhana, kalit lang nga nausab ang tanan. Wa na diri nako ang imong atensyon. Naa na lang kanunay ni anang babayhana. Mamaka ka man pero nahipaw ko. Kay lahi ang imong tinanawan iya. Pero nga nung siya man, nga nung tilit naman lang ako. Andap ko buhaton ang tanan para ni mo, Facundo. Higugmaon lang sab ko ni mo. Pila na ba katagtuig? Sukat sa katapusang higayon nga nagkahigad din ng kama. Nga tuyo na mong gipalabi para ni mo. Ganahan ka kay mo higdas kung kama ka niyanto. Sigamay ka pa. Ug dili ka buot nga akong biyaan bisan kung nahinano ka na. Hinungdan nga kipatuyuan kag ug pahimo nila ni mama. Ug kaugalingon nimong lawak. Alang sa higayon nga ibilin ka din sa iyong kinikanan. May kaugalingon kang lawak na kaigdaan. You used to adore me, Christina.
ug nga manusap ko diyan nimo. Sa makalas akong manghod kaniadto. You are so cute and adorable. Pero kinahanglan ta nga magkalagyo tungod sa kapangitabo. I wish in time mahinumdum ka pag-usap na ako, Tintin. Iisa ka ko pang iyang habol kutob sing liog ka. Niya na, Tintin. Mama. Nagyaw-yaw na sa siya. Christine? Christine? Are you cold? Tugnaw. Mama. Ako sa mama. Ako nang mubuhat niya ng alang ni Titaan, Christine. Ako na. Ouch. Kapukat. Ngano? Fakundo. Nagkakwas ang iyang bukto na ako. Hinayan ko sa pagkuha ang iyang kamot. Ngano nagtapat niya sa pagkita? Kung kinsa kining kwarto. Dili niya iyang kwarto. Pangbabae kining maong lawak. Salamat nga way nahitabo. Nagsinida paghirapon ko. Wait. Ako sinina. Lahi na. Di ba ni maong akong gisulog kagahapon? Unsi... Unsay... Christine, stop it! Christine! Unsi mo kibuhat na ko, ha? Nganong ni ano ko din ha? Kinsa ni maong lawak? Unsi mo kibuhat na ko? Unsi mo kibuhat na ko? Stop it! Unsi mo kibuhat na ko? Stop or I will kiss you! Good. Nagtuo ka mahadlo ko, ha? Unsay mo gibuhat ako? Nganong lahi nang akong gisulop? Pag wild ug usab, kung nakuwangan pa ka. Nga nagkikop na ni mga kong naong. Keep on shouting. And I swear, nahatagan ako katumanan ng iyong mga pagduda. Damn. Kalumoy sa iyang napil. Adik! Adik! Abusado! Adik! Adik! Abusado! Okay na ka? Wala kilanti? Uy, patasan! Adik! Abusado! Adik! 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 Ang sa kuno? Huwag akong libatasan. Huwag adik. Wala, sumbak ko. Huwag ko makasingo ka nag-rugby. Adik na inoon ko. Ano mo to siya? Kapuwa siyang naong. Pero magubog. Bukagibog. So, may natabo ato niya eh. Uy, Sir Pakundo eh. Sir! Ha, Sir Pakundo! Uy, tambos taas. Sir! Igo lang siyang tando na ko. Umbiya rin. So, may tabuan na nila eh. Ka-weird ba? Nag-English na. Weird kayo. Weird magiging mga tawa na rin sa buntag oy. Gawas lang ko eh. Adto ko magkapikapis gawas. Samtang naghanggap ko bugnaw nga hangin. Oy! Yan na! Good morning!
Hay, gikan ka nagpa-init ka, was? Pero putos mo kayo mong lawas. Init na rin kayo, sa'yo pa man. Iprotektahan ako akong panit sa init. Vitamins pa maroon ang kainit ron sa gawas. Kay buntag sa'yo pa man. Vitamins bita pero makalagom. Pero ano painit mga kung di ka ganahan o Wa mulagong ko'y ka. mahimo kay kinahanglan man ko mamupo sa utanon. Sayo nga nagtuwa si Lola og isda og iyang butangan ni ining kamunggay og agbati. Okay. Ingaya kong luto na ha, kay aram kahigop ko dayog sa bawa. Magkahigop ka kun mga on na ta. Bitaw. Sige. Gawas ako. Ali, kadiyot lang. Gano yan na? Lagom ko. Ha? Di man. Pero, ikaputi, pero sakto lang. Sa imo tanaw, kun muputi ang akong panit, mas mugwapa pa ka ko? Ang iyam sa kang brown kag kulor yan ha. Di na kilala nga maputi-puti pagi ka. Pero gusto ko muputi. Sus, presa uban. Kay uso ng paputi-paputi. Bisan parehas pa na naong nimo sa uban, ha? Nga murag mabuak ang naong kay sinaw naman kayo kay CJ man og peel off bisan puwa na kilang naong. Pero kun mupuang akong naong, mas mugwapa na ba kong tanawon, Ellie? Okay ra, basta di lang sobra. Okay. Okay, sige, alis ako. Ay, kadit lang, Ili. Last na lang ang pangutana. Unsa man na, yan na. Bagay pa na ako kung liberated ko o demure. Yan na, okay ra ka? Tubag ka lang akong pangutana. Sa may bagay na ako, liberated or demure? Kuan, nanad man may nga ingon anak kahinhin. So, demure. Jay, demure. Demure ba? Saan ka? Okay. Liberated. Suminitabo itong bayana. Ay, may tinayo na kadayon, girl. Abinin mo, nablak ka, bikay minimo gabi, kay kainit. Bisan unsan sa imong giyaw-yaw. Ay, managyag kay, kalibutan, diyan kilisan tak ka. Ikaw ang nag-ilis na ako? Dahom, ako ay, kita pa man di ay. Ha? Bro. Today, bro. Nagsugod nagpagi sa kamanggaan kagapon. Makinahanglan pa tagdugang nga chemicals para sa fogging. Wala, ngayon kay katong amang ka. Muwato ko karon sa plantations mangga. I'll go ahead. Adto na mi, Lola. Ako ra yan ha. Ha? Pero, dili pa nga kauban man kunin mo kanunay nga ato sa manggahan, kuya? Kay ako ba ang manglista sa mga kinahanglanon sa mga trabahante? Not this time. Stay. Shit. Melvin, vitamin sa kabinet. Paim na si Christine o vitamins. Katong vitamin C ha, ingon man antihistamine. Ili, tara. Nana, okay bro. Wala, aksyon ka amang ay. Tukan ko na. Okay, excuse me nyo guys. Anto namin sa akong bro. Ha? Makalakot. Nadugay ko gapon sa manggahan. Sir, pagkundo. Kayo man magfaging, nagsubag-sugba mi dito. Nya, gitar-gitar gamay, nya kata-kanta. Dito manggong anak ni Domi nga, nagbanda-banda ba? Alingaway noon kayo na mo. Mga dugay kong nauli. Ngita ba sila ni Yana? Yana ba? Yana ba? Yana. Ngano ko nung wani mo siya dito karon? Oh, uy, wala. May sigan na lagi sa may arko ning mansyon ba? Ano naghapon? Balik na sila. Shit. Atras sili. Mamalik to sagi. Di may mo magkapaduol ka ng tawahan ka, Christine. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!